Unsa mga pi ang mga pobre? Una dol kinahanglan jud kag kahoy kana may bunot. Pila na pibi? Nay sugang sugbana nito man gamiton na posporo. Sunod kaldero. Dira to itsa kay magsaba ng mama kalayas diri sa balay. So ato rin kalmag isa ato sa kuwag utro butangan tayog tubig dai. Gasan. Oh my God! Napakag tubig dula ba? Sa ako na to lang tibok tubig. Mineral water at ng gamiton. Di tanong bumabumba, di tanong labasa. Mineral water para social ba? Wow! Mamandra, takluban nyo na ito nagbalik kay ang langaw. Di ba? Dali ra kaya nakahaling na dayon. Pero aso pa na, siga. Minus magsiga ng kahuya na. Bago pa na bugha. Anya, mag-prepare na sa mga gamit. May tasa. Kalma lang, nalaki gilabay. Na kutsara gilabay. Pagkawa gibuot o kape. Kana kape hatong gamiton. Nya sukar. Itong tilo ko ng sukar. Mo na lang nabilin. Pag humandol, ato na din iyabo ang kape. Ihurot na to. Testingin na to tanan. Tuwa na gilabay na pong basura. Pagkabot sa asukar. Asukar, ihurot niya po na to na. Gamay na lang bitaw na. Ihurot lagi na to na. Api natin, ilapit ang taklob. Bito na to. Sunod. Itsang kutsara. So, nimbuka naman ito ininit. Atong yabo ang tigininit. Ay, so sagdi nagmang lapas na dira. Ato ginapon na. Di ba? Ina na ang mga pobre ngapi. Sunod. Karakarawan na to. Okay, lisod manginam ng karawan. Karawon na to na nya ready na din ta. Kita dito ka plastaran. Ina na mga pobre ato des sagbutan na ta dal. Di ta balay igang kayo. Ngapi ta kalma-kalma lang. Hinoktok. Una na sa mga utang, dagay utang. Nanam ginang kinabuhi dal. Kinsa way pobre lagi nga way utang lagi. Kitang tanan ning utang. Sa pangalan niabot man ning utang-utang nga mga pira man taon tayo. Kung sa tag mga pwede, higop-higop pagkataning kape dre